Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Oh, okay na atong napalit. Mga una ta, Erning. Ay, salamat. Pero ako na nang ihatod sa sakyanan na atong pinalit, mama. Unya na, mga una na ta. Anata na ang kananana sa Pinoy, oh. Okay. Sige. Harita sa kinlamot, ma'am. Indot na kay kamot-kamot. Ay, kukag-o, puna ka na. Oh, Rolando? Patay! Tinuod gina ba, Erneng? Patay gyud ka. Kay wa ka musulti na ako sa buhato ni ma'am. Excuse me. Kinsa may amo dinhi? Ikaw o ako? Ikaw, ma'am. Kay ikaw man ang akong gibantayan. Pero ako ang paningla ni Sir Ichiro kung dunay mahitabo nimo. Busa, kinahanglan mo sunod ka sa tanan akong isulti. Sige. Kus ka pa ng tingog nimo. Aron may bahaw ni mga tao dinhi sa sud sa department store nga ikaw nga akong bodyguard nangasapa sa iyang account. Angel sa mga kasabaan ka, mamoy. Kay pating kay ka. Unsay pating? Gaya ka gutok. Dali na, Erning. Bye-bye, mga unta. Mga unbitaw. Unya lagog ka na ako, Erneng, ha? Unya lagog ka. Anong taon pag-isigig bahat na ako pa'y naglain akong kapuhi, ay. O saan mo? Musunod mo dali o dili? Musunod na, ma'am, kay gutom na. Maldita gining bayhana, da. Sige na, Erning. Order na. Ma'am, si Berlando, naarma sa gawas. Pasod lang din eh. Marag di man ganahang musunod, ma'am. Sapot man. Gawas dito. Kaya nag-CR ko. Onya, ingna siya nga nawagtang ko. Agoy! Ako ba'y mabingka sa gira ining duha, oy? Bala na. Sundod ako si Ma'am Natsumi. Siya ako rakit ko. Si Sir Ichiro. Hello, sir? あなたは夏美めっちゃミステか Sir, I don't understand Japanese, sir. Did you find Natsumi? Yes, sir. Me want to talk to her. Sir, she is in the restaurant. Bye! Nawala sa si Ma'am Natsumi, bye! Usa? Sir, I will call you later. Bye. Yatira. Spoking dalyar man ka. Ilom niya. Hay naman sa si ma'am. Dali na. Ato sunod sa restaurant. Ato pagtaon. Pinira magsiganis na misaw. Sa man taong ka, Irwin? Nagtaga magkagmayo. Nasultian na raban ako si Sir Ichiro nga nakita na ako si Ma'am Natsumi. Hello, Ichiro. Uy, nana. Shinpai nayo. Ichiro, watashi tachi ga taberu tsumuri desu. Okay, bye. Ma'am, si Sir ba na imong kasulti? Kisa pa man ay, nagduda ka nga nagdrama lang ko? O wa ko'y kasulting tinuod sa cellphone? Waiter! Yes, mga oragit. Ato lang ko sa gawas, ma'am. Lingko diha, ako ng pagbuot. Gusto gyud kang makonsensya ko? Nga mga on mi dinhi, unya ikaw tuwa lang sa gawas? Kaon na tabay. Mahalo naman ng kanana na din, bay. Bay, muslan. Wa kumaanan og pagkaon nga mahalon. Ato lang ko magpaabot ninyo sa gawas. Magkalagot gini siya. Insultador kayo. Na, ikaw ang gisabot ng Merlando, ma'am. Sa puton kina si Mamoy. Sukar nga, gibiyaan siya siyang uyap. Ay, sa kong bataon, takam sa kong iyawit, oy. Unya kibiyaan siya. Ako na iyong kontrahan. Aw, natural. Hapon isa mo ka. Unya kay hapon man ang midagit siyang uyab. Maong maglagot niya siya taong may dugong hapon. Wala kay siya maduol na to. Nagsige na lang siya bantay sa akong lihok. Aw, bodyguard mo siya, ma'am.
Uy, hala. Nanghupaw lagi ka, ma'am. Huot imong dughan. Naglagot lang kong nakunaw na. Nga nahimo pag yung hapon ang katunga sa akong pagkatao. Ayaw pagmahay, ma'am, uy. Kayong uban diha, ma'am. Nagmahay magani nga was lagi kaon. Nga ikaw na noon nga. Hayahay mong kinabuhi mo, reklamo ka nga. Buong kastanan. Dili ta ng kalipay mapalit og sapi, Erning. Pero kasagaran, mabayran yun. Amot lang. Tuod. Ihatag unya ni Rolando kanang akong gipamalit niya. Para niya na. Ihatag inig abot nato sa resort. Iuli na niya. Ayaw na kung pataas imong garbo ba Rolando god? Garbo. Dugay bitong pinili na si Ma'am Natsumi ng mga pulo nga iyang gipalit para nimo. Hoy, aminar gud Erning. Tuwan. Unsa man ka? Di ka kasabot sultihan? Iuli na niya ang iyang pinalit kay wa ako magkinahanglan ana. Na ako daggan pulo. Pero bay, lahi man ni bay. Ay mahal nun man ni. Nya, musamot ka kagwapo ini. Gwapos naong nimo. Unsa man ka? Palubag kas liog? Iuli na niya. O di ba? Imo na lang na. Ma'am, gipauli ni High Pride ang imong pinalit nga pulo. Unsa? Unsa may iyang katarungan nga iyang nagbalibaran? Da, unsa pa? Di, taas nga High Pride. Ibalik na ni Erning. Ing na siya nga kung dili na niya dawaton, mahiubos ko niya. Aw, sige. Bay, kung dili ko rin mo dawaton, mahiubos si Ma'am Natsumi ni mo. Pahiobsa lang siya kutob sa ginawa. Basta, kay di ko mo dawat anak. Hala. Musamot na yun, magtuo siya nga ngilad kay batasan, bay. Uy, wa sila labot kung ngilad kong batasan ay. Basta iatag na niya. O ingna siya, nga di ko niya mapalit. Ma'am, dili ko ni mo siya mapalit. Ha? Kahilas ko niya. Ing na siya nga ayaw ko gagita. Uy, ngano di, ma'am? Mahimo din mo siyang paliton. Mahimo kayo. Lagaw, ing na siya. Nga kung dili na niya dawaton, mangita gyud ko paagi nga mapalit siya. Kanda ko no, ma'am, kung makaabot kasi ang presyo. Mao ba? Ambi ng mga pulo. Uy, saan mo niyo, ma'am? Ako'y hatag niya. Ha? Agoy, gubat na ni. Unsa man ka, Rolando? Ngano dili magani mo dawaton ni akong pinalit nimo? Kung wa ka makasabot, subayan te ka, mama. Una sa tanan, wa te ka suguan nga palitan ko og mga pulo. Ikaduha, dili na ko type ng mga napalit nimo. Ikatulo, dili ko gustong makautang kog kabubuton diha nimo. Ug ikaupat, dili ko nimo mahimong subornuhan. Pila magay gusto nimong akong ipayad nimo? Aron mo uyon-uyon ka lang sa akong tanang gusto, Rolando. Di ka makaabot, ma'am. Si Master. Ichiro? Sir? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!